Ato na sa iro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Maghigalang babae o lalaki nga nangaligo sa usa ka waterfall sa Koronadal City ang patay human maabtan sa baha. Nasayran nga adunay nasinating pag-ulan sa bukirong bahin hinungdan sa kalit nga pagsaka sa tubig baha sa maong sapa. Ani ang report. Nakurat ang mga residente diyang nakit-an kuno ang usa ka babae nga naanod sa naghaguros nga tubig baha sa waterfalls sa sapa sa barangay Kakub, Koronadal City, banda alas 5 sa hapon adlang Lunes. Gilayon nila kining gisundan aron ma-rescue apan. Paglabay sa pipila ka minuto, didto na nakit-an ang lawas sa babaeng biktima sa ubos nga bahin sa sapa nga anaa sa 2 ka kilometro ang gilayon gikan sa waterfalls. Sa padayong pagsubay sa mga residente sa mga lugar, ilang nakit-an sab ang usak ka lalaki nga nasangit sa kahoy-kahoy sa sapa nga gibanabana ang ana sa 500 meters gikan sa waterfalls. Din sa Gilayon sab kining rescue sa otoridad. Nasayran nga ang mga biktima maghigala matud sa kapulisan. Ang babae ana sa 24 anyos ang pangidaron ug usa ka magtutudlo, samtang ang lalaki nag-edad og 29 anyos, usa ka delivery rider ug pulos residente sa barangay Paraiso sa maong syudad. Matud sa CDRRMO, wala nay mga kinabuhi ang duha diyang napalgan. Both are actually without sign of life, without pulse, without breathing. By observation, lifeless bodies na nakita. Matud sa kapulisan, ang mga biktima nangaligo sa waterfalls nga anaa sa taas nga bahin sa sapa apan naabtan sa pagsaka sa level sa tubig baha ug naanod. Sinasabi ng mga witness that around 5 p.m. while yung dalawang biktima is naliligo doon po sa Millennium Falls dump site of Barangay Kakom na bigla lang lumaki yung tubig na galing sa ilog na nagresulta sa kanilang pagkaanod sa iba't ibang part ng river. Ang pagtaas sa level sa tubig baha, epekto matud pa sa nasinating pag-ulan sa bukirong bahin mga 30 minutos una ang hitabo sumala sa CDRRMO. Sa karon gitagad na sa kabanay ang patayng lawas sa mga biktima. Ginasuwayan pa nga makuha ang bahin sa kabanay niini. Nagpahimangno sab ang CDRRMO sa mga ligo sa sapa nga mag-igmat ilabi na sa mga nasinating pag-ulan sa bukirong bahin. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.